Patong-patong nga kaso ang atubangon sa suspect nga hinungdan sa sunog kagahapon sa Leon Garcia, Agdao, Davao City. Human apil na sunog ang eskwelahan sa lugar. Ani ang detalye? Ngayon kuminday Sara, pasaylo, ug sa mga tao. Igo na lang sa pagmahayog pangayog pasaylo ang sospek na si Roberto Manyalong sa nahitabong sunog kagahapon sa Kadlaon sa Leon Garcia, Agdao diin gatusan ka pamilya ang nawad-an og panimalay. Gawa sa kabalayan, nalakip kasunog ang usa ka building sa Congressman Manuel Garcia Elementary School nga bag-uhay lang na turnover. Naipito ka classroom sa Congressman Manuel Garcia Elementary School nga gina-estimate na nga ang damage ani mo abot og more or less 1 million. Nasayran nga hubog day ang maong sospek ug sa walay igong rason gidabdaban niini ang iyang boarding house nga mikatag sa ubang kabalayan. Gawa sa kasong atubangon niini sa gipasaka sa mga residente, mag-atubang usab kini og dugang asunto sa gobyerno human nadamay ang eskwelahan. Busa, dunay pahimangno ang otoridad. Dili to justification nga nakainom siya og nawala iyang panimuot kay kanang gipasakaan na nato og kaning appropriate charges sa piskalya. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.